Kapistahan ni San Marcos, Ebanghelista. Ang mga pagbasa karong adlawa nagtanyag og sumada sa mga kinaiya nga gikinahanglan alang sa pagpuyog matinud-anong kinabuhing Kristohanon. Ang matinud-anong tinun-an mutahod sa nangagamhanan, mapaubsanong magpuyo, inay magpatagad sa kaugalingon. Isalig nila ang ilang kinabuhi uban ang tanang kabalaka ngadto sa Ginoo, masaligon kaniya nga muhatag kanilag kahupayan ug kalinaw. Ang mga tinun-an mulahutay diha sa pagtuo bisan sa mga pagsulay, sigurado diha sa ilang paglaom nga nanukad diha sa Dios nung saad sa himayang dayon. Sa katapusan, magsangyaw sila sa maayong balita ngadto sa tanan nga ilang mahimamat, magasaksi sa kaayo ug sa grasya sa Dios diha sa pulong ug sa buhat. Ang Dios nagtawag kanato sa pagpuyo isip misyonerong mga tinun-an sukad sa unang mga adlaw sa simbahan. Tapos naluwas pinaagi sa makaluwas nga kamatayon sa Ginoong Hesus, wala kitay laing mahimo gawa sa pagpaambit ni anang labing bilil hunggasa ngadto sa mga tawo nga atong gihigugma. Ang kalipay, ang paglaom, ug ang grasya nga naglibot kanato mag-aghat kanato sa paggawas ug sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, sigurado ug sayod kita nga ang Dios magluwas kanato, mutabang kanato sa panahon sa pagsulay ug nga motugot aron ang atong kahago mubunga. Pamalandong. Sa akong pagkabinunyagan, gitawag usab ako aron magpuyo isip misyonerong tinun-an. Andam ba akong magkat-on ug musagop sa gikinahanglang mga kinaiya? Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan, ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Atiman na sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol, kundili tungod sa tinguha sa pag-alagad gayud. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Ug inigpadayag na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamu usab nga mga batan-on, kinahanglan mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa kay ang kasulatan nag-ingon. Kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron siya magtuboy kaninyo sa panahon nga iyang gitagal. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pagbantay ug pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leyon nga nagmulob, nangita og tukbunon. Lig-una ang inyong pagtuo ug sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isika magtotoo sa tibuok kalibutan, gisulayan sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-anto sa mubong panahon,
Ang Dios nga tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagsulat ko niining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano nga giisip kong buotang igsuon. Dasigon ko kamo sa pagsalig niini kay kini mao ang grasya sa Dios. Ang inyong igsuong simbahan didto sa Babilonia nga pinili usab sa Dios nangumusta kaninyo, ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma. Hinaot unta nga ang pakigdait mag-uban kaninyong tanan nga iya ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan, diha sa langit imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang kalangitan nagasangyaw sa imong mga katingalahan o Ginoo, ang imong kamatinud-anon diha sa katilingban sa mga santos. Kay kinsa diha sa kapanganuran ang makalabaw sa Ginoo? Kinsa ang sama sa Ginoo diha sa mga anak sa Dios? Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang mga tawo nga nahibalo sa masadya nga singgit, diha sa kahayag sa imong nawong o Ginoo, nagalakaw sila. Sa imong ngalan nagsadya sila sa tibuok adlaw, ug pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan." Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo, sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa, ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kun makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo, ug midason sa katinuod sa ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.